Usa ka manggihaway og baboy sa isla sa Camotes dinhi sa probinsya sa Sugbo patay human giingong aksidente nga naigo sa iyang kaugalingon sa gigamit niyang kutsilyo samtang nag-ihaw sa baboy. Giilang biktima nga si Marcelito Lapesiros, taga Sitio Batang, Barangay Moabog sa lungsod sa Pilar sa Camotes Islands sa Cebu. Nahitabo ang insidente ni atong Biyernes sa buntag, September 22. Gihulagway ni Pilar Municipal Police Station Chief nga aksidente ang nahitabo. Matod sa hepe nga samtang nag-ihaw og baboy sila Piseros, nagtuo siyang patay na ang baboy human niya puspusi ang ulo niini. Apan wa niya damha nga makadagan pa kini. Giswayan niya pagpugong ang baboy apan giingong nabitik siya sa gikuptang pisi. Hinungdan sa aksidente nga natusok sa kutsilyo ang iyang liog. Daling gidala sila Piseros sa hospital apan gideklara na kining dead on arrival. Nag-ihaw mo na siya baboy unya kanang nagtuo siya ba og paghuman niya og kuan kanang tuslok nagtuo siya patay na. Oo, sir. Unya kay ni bangon magkalit ni dagan motong iyang gikuptan unya karon ginikisi-kisi man ang baboy niya ang pisi nalatikan siya sa pisi niya ang kutsilyo motong ni kuan sa iyang liog.